sa kamatayon, di nakakahinulsol. Bisan pag ikapila ka ampuan, dira, buntag, udto, gabi. Kung namatay ka nga wala kay hinulsol, mo ginaydako ni mong problema ko, asa ka padulong. Walay assurance ba nga, dito ka diretso sa Ginoo Jesus Christ. Wala mga igsoon nga, mga sulugon mi sa Ginoo Jesus Christ, ug nga, gusto sa Ginoo nga muduol sa iya, tungod kay sakitan kayo ang Ginoo Jesus Christ, sa diha nga siya isalikway. Kay daghan kaayo sa mga tao nga murag na sumuulat tungod sa kadaghan nga mga nagsangyaw. Pero sultihan to mga igsoon nga dili tanan nagsangyaw, gigiyahan sa gahom sa Espiritu Santo ni Lord Jesus Christ. O nga, gituyo lang ginamog ani diriya para sa Ginoo Jesus Christ. Kay kining tanan, gibuhat namo para sa Ginoo. Di mi mangayos sa inyo bisan unsang kwarta nga igsoon, magsobre-sobre tungod kay di ganahan ang Ginoo Jesus Christ ana. Aniya kami para makigistorya sa inyo mga igsoon nga si Lord Jesus Christ. Andam sa pagdawat bisan unsa pa ka kadaghan ang imong mga sala. Bisan sa imong una-una nga dili na ka mapasaylo. Wala gayoy tao nga dili kayang pasaylo sa Ginoo Jesus Christ. Tungod kay siya gamhanan nga Dios, maluluyon, mapinanggawon, puno sa gugma. Ug tanan nimong problema, iyan ang resolbahon. Tanan nimong negosyo panalanginan sa Ginoo Jesus Christ. Abi ninyo mga igsoon, dili ikatandi ang panalangin sa Ginoo Jesus Christ sa imong kakugi. Kay unsaon man ang sige kagkugi kung wala kay panalangin sa Ginoo Jesus Christ, musige ra nagnaog ang imong kwarta. No, di walay panalangin, dili pod itagpo ang imong mga kinahanglanon sa adlaw-adlaw. Wala mga igsoon, kung kabalo lang yun ang tao, nga ang pangalan nga Jesus Christ, gamhanan kayo. Kung kabalo lang yun ang tao, ana, tanan nilang problema resolve sa Ginoo Jesus Christ. Also known in Hebrew, Yeshua HaMashiach. Ug nga mga igsoon, si Lord Jesus Christ, dili nagyud siya maglangan pa. Kung nakita ninyo nga ang init, grabe na kaayo, kasakit kayo sa panit, na makahatag na siya skin disease or skin cancer. Pwede na kanahingon na nga sakit. O nga, nagingon ang Ginoo Jesus Christ pag yun, nga moabot sa 100 degrees ang kainiton sa adlaw, nga mas daghan pa kayong mga matay. Wala mga igsoon sa umaabot usab, no, mga pagkaon dariya, mga kahoy, di na makaproduce og mga bunga tungod sa kainit, tungod kay grabe kaayo nga kainit nga gipadala sa Ginoo Jesus Christ diri sa kalibutan. Og kana nahitabo tungod kay sa atong mga sala. So walay dili na mahitabo diri sa kalibutan kung kita no nagtagad sa gusto sa Ginoo Jesus Christ, nagtagad sa iyang balaod. So gusto ni Lord Jesus Christ nga kung gusto nimo nga mahimong maayo ang imong kinabuhi, duol ka sa Ginoo Jesus Christ. Daghan may pagsulay diha sa Ginoo Jesus Christ, pero tabangan ka sa Ginoo. Ningon ang Ginoo, isangon ang iyang yugo. Tabangan ka sa Ginoo Jesus Christ bisan sa kadaghan sa pagsulay. Pero kung wala kay Ginoo, maglisod yung kang igsoon. Bisan pagdaghan kag kwarta, inig masakit ka, kung dili ka ayon sa Ginoo Jesus Christ, dili pug ka maayong igsoon. Muna, inguna kagamhanan po ng Bible, kung makigistorya ka sa Ginoo Jesus Christ, pinaagi sa Bible. Ang Ginoo pod, makigistorya sa imuha, pinaagi sa Bible, kay love letter na sa Ginoo Jesus Christ. Dili tungod kay magbasa kag Bible, mabuang na ka. Dili na tinuod mga igsoon, tudluan ka. Unsay pagkinabuhi nga balaan, nga maayo sa mata sa Ginoo Jesus Christ, nga makapahimuot sa mata sa Ginoo Jesus Christ. Kami wamiingon nga nagpahanya nga kami mga maayo ng tao, pero kana mga igsoon tungod kay na-experience namo, gusto namo nga i-share sa inyo mga igsoon. O nga kung gusto niyo nga moduol sa Ginoo Jesus Christ, also known in Hebrew Yeshua HaMashiach, mga igsoon, pwede mo musunod sa akong pagampo mga igsoon. O Dios, nga labing gamhanan, Jesus Christ, Yeshua HaMashiach, Lord, pasaylo ako sa akong mga sala. Hugasi, pinaagi,
sa imong balaang dugo nga imong giula didto sa cross of Golgotha. Lord, giablihan ako ang akong kasing-kasing para sa imuha. Giimbita na ako ang imong Espiritu Santo, Jesus Christ nga musulod. Maghari ka ug resolbahan tanan akong problema, Lord. Ug ikaw manguna sa tanang buhaton. Panalanginan nimo, Lord, ang tanang buhaton sa akong mga kamot ug kaluy ko laki pang akong pamilya. Sa imong pagbalik, ayaw ko kalimte. Salamat, Lord, ug gilista akong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Ug kanimo'y balik ang tanan, dungog himaya gahong pagdaig pasalamat sa ngalan ni Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ, Holy Spirit of God. Amen. Kung nisunod mo mga igsoon, gidawat ninyo si Lord Jesus Christ. So nga, good morning day sa inyo. Daghan kayong salamat sa pagpaminaw.